139 ka mga struktura sa George Campus Road sa Barangay Basak ug Babag, Lapu-Lapu City ang maapektuhan sa ipatuman nga road widening and drainage improvements sa dapit karong tuiga. Tiluan Mirondina sa report. Matag higayon nga mobunok ang kusog nga uwan, kini ang sitwasyon sa George Campus Road. Ang maungdan daw mamahimong dakong wanang sa tubig. Ug kay lupa ang gibarugan sa kasagaran sa mga panimay, kanunay kining masanapan sa tubig baha. Ang maong sitwasyon, posibleng masubli na usab. Kung masinati na usab sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang kusog nga mga pag-uwan, ilabi na kay gipahibaw sa Pag-asa nga anaa na sa 69% ang tsansa nga sugod ng masinati ang La Nina karong buwan sa Hulyo o Agosto. Sa kasamtangan, nagpadayon karon ang construction sa flood mitigating structure sa DPWH haduol sa creek nga nagsilbing outfall sa tubig. Matod ni Engineer Perla Amar, City Engineer, kung matapos ang proyekto sa DPWH, ang LGU na ang muhimo sa improvement sa kasamtangang drainage sa George Campus Road. Kabahin sa mong proyekto sa LGU ang pagpalapad sa daan. Ang kasamtangang 3 to 5 meters nga gilapdon sa mong daan, himuon ng 10 meters. Para mugaway na po ato ang traffic din ha. At the same time, dako na po ang atong area nga mabutangan nato yun og kanang drainage ba. Kaya ato manang namatay trabahoon nga drainage din sa lugar. Mato ni Attorney Ethelbert Uano, Project and Development Monitoring Office Chief, nga nakapahigayon na sila og unang public hearing sa mga residente sa dapit. Ug kay positibo man ang pagdawat sa mga residente sa nahisgutang proyekto karong Hunyo 19, subling makitigom ang LGU sa mga apektadong residente aron mahisgutan ang gidak-on sa luna ug ang mga istrukturang mapahakan ug kun pila ang madawat nila nga bayad gikan sa LGU. 82 million pesos ang gigahin sa LGU alang sa 118 ka mga luna ug 139 ka mga istruktura nga maapektuhan. The total budget for the project for the lot acquisition is already in. So we are now ready to offer our just compensation to the affected property. Samtang giklaro ni Attorney Uano nga ang maunggahin alang lang sa maapektuhan sa ipatumang road widening ug wa pay labot kadtong naapektuhan niadtong unang gibuksan ang George Campus Road pipila ka tuig na ang milabay. Pero it doesn't mean di na mo to bayran. Bayran gihapon to nato. In fact, they can come up with a claim and then among pagkitaag paagi nga mabutangan na mo kwarta para mabayran namo ang katong old road. Usa unya sa maapektuhan si Lucia Hutuhot kansang silugan mapahakan og 1.5 meters. Man mahimo mo atras na lang pud ni kay napampuy bakante gamay dito. Considering that we already had an initial meeting and it's quite positive, hopefully they will be cooperative and somehow they would see this as a major development on their area. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.